Andy Vlogs Day 1. So guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you sa partners video guys. So, ngayon haday may dagat guys. So, nag-ulan na, malay ni amo kasi. Mulai na guys. Mulai na guys. Guys, mga mini dagat, naguwan man guys, mulai na. O, tanawa. Ingit-ingit kayo dyan guys. Kanya mo pasilungan guys, kay ba mo kinsa sa mga igurot mo ni guys. Igurot guys. So madali guys, no? Karon, narin yung siragat, nakaligo ang tawag ko guys. Unya, nagkuan man, nag-uwan, tanawa. Nagkusog kayong bawd pa. Bye-bye. Thank you for watching. Ako dyan mga vlog.